Mayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Nakahatag og kasiguruhan si Vice President Sara Duterte nga nakapangita na ang kampo ni former President Rodrigo Duterte og nasod nga modawat kaniya alang sa iyang temporaryong kagawasan. Wala niya gipahibalo kung unsa ang nasod nga mosalbar sa kahimtang sa iyang amahan. Nahitabo ang pahayag human giposponar sa International Criminal Court ang gitakdang confirmation of charges batok sa former President sa Setyembre 23. Gisumiter sa iyang abogado nga si Nicholas Kaufman ang hangyo nga ipailadong si Duterte sa medical examination tungod kay giingon nga unfit na siya. Gisupa kini sa Office of the Prosecutor tungod sa padayon nga pagdili sa pamilya Duterte sa pag-ila sa ICC isip lehitimong korte og sa hulga nga posibleng paikyason ang former president. Matod ni VP Sara, walay plano ang iyang amahan nga motago o ang iyang tinuod nga tinguha mao ang mopauli sa Davao City. Matod Manila, kanunay nga gipasulti ni Duterte ang iyang kabubuton nga mamatay sa iyang yutang na tawhan. Kini sa lamang atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa ubang pa mga balita ug update. Amping tangtanan.